Igsuon ayaw gayud kalimot sa pagbuhat og maayo sa imong isig katao. Tud kay mao kana ang makapahimuot sa Ginoo. Mao kana ang halad nga makapahimuot sa Ginoo. Hebrews 13 verse 16. Do not forget to do good and to share, for with such sacrifices God is well pleased. Mao kana ang gusto sa Dios nga buhaton nato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan igsuon, nga sa kanunay magbuhat kita og maayo sa atong isig katao, isip mga igsuon diha ni Kristo. Ug sa kanunay magtinabangay ug magdinasigay kita sa atong pag-alagad diha sa Dios, sa pagpahimuot diha sa Dios. Tud kay pinaagi niya na ang Dios mahimuot kanato. Tud kay mao kana ang gusto sa Dios, ang tinuod nga halad nga gusto sa Dios nga atong pagabuhaton. Kaning atong kaugalingon atong i-offer ngadto sa Dios, ug magtinabangay usab kita sa matag usa sa pag-offer sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Tungod kay mao kana ang tinuod nga halad. Tungod kay kanang atong mga halad nga material, reflection lang kana sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung unsa kadako ang atong pagtuo, kung giunsa pagtandog ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, makahatag usab kita ni anang tanan nga mga butang nga anaa kanato. Tungod kay ang Dios naman ang mulihok ug mutandog sa atong kasing-kasing. Maong sa kanunay igsuon, ablihi ang imong kasing-kasing og gunahuna ug ayaw pagpagahi ngadto sa Ginoo. Pagbuhat og maayo sa kanunay aron ang Dios mahimuot kanimo. Amen. God bless sa tanan.